Mas stress sa trabaho or madespirada sa Madespirada sa gugma. Mo nakita butangig limitation atong kaugalingon sa pagigugma sa tao. Naka-try na. Yes, bago lang yun mi nagbuwag. 1 year and 3 months yun mi. Siya may iba. Murag sakit din, desperada jud siya sa gugma. Mas lisod gi kung madespirada ka sa gugma, ma'am. Kaya ano, daghan kayo ang mga dili ka sagang ang mga depression. Basta itong pilihan usa? Basta ako, di ko mauyon kay kuyaw kaya na siya. Stress sa trabaho. Unya sa nang laki kay masakitan na ta. Mas nice kung ma-stress sa trabaho kay para diha masuta ang pagkakugihan. Mas stress sa trabaho. Kaya kung wakay trabaho, di ba di ka ma-stress? Kung ma-stress ka, daw trabaho. Ano na sad? Gugma di ay. Ang gugma, baliwala sana ka. Mag-usama na imong gugma kung wakay trabaho. Madespirada sa gugma. Kaya wala pa ko nakakitag ikaduha. Wow! Samaan!